Maayong adlaw mga bata. Welcome back to our class. This is Teacher Shanine. Magatudlo na pud ko ninyo og lahi nga matang o klase sa pronouns o pulingan. Andam na ba mo makakat-on? Sige, magsugod na ta. Ang atong pagkakatunan karon mao ang pandayagon nga pulingan o dikatino nga pulingan. Ang atong unang pagkatunan mao ang pandayagon nga pulingan o demonstrative pronoun in English. Pandayagon nga pulingan mao ang pulong nga nagpuli sa usa ka tawo butang sa dili insakto nga ngalan. Unsa gay ang pandayagon nga pulingan? Pulong nga nagpuli sa usa ka tawo o butang sa dili insakto nga ngalan. So ang mga mahatag sa pulingan mao kini. Kini ang mga, kanaang mga, kadtoang mga. So ang atong unang pagkatunan mao ang kiniang. Kiniang gamiton kung usa lamang kabutang ang gigunitan sa nag-istorya. Hinumduman, ang kiniang gamiton lamang kung usa lamang kabutang ang gigunitan sa nag-istorya. Sunod, kiniang mga. Kiniang mga gamiton kung duha or sobra sa duha kabutang ang gigunitan sa nagstorya. Tama. I repeat, balikon ni teacher, gamiton kung duha or sobra sa duha kabutang ang gigunitan sa nagstorya. Tama. Sunod, kanaang. Ang kanaang gamiton kung usa kabutang og dili layo kay sa nagstorya. Meaning, gamiton siya sa usa kabutang lamang og dili layo kay sa nagstorya. Duol ra nimo. Sunod, kanaang mga. Gamiton siya kung duha o mas daghan pa nga butang og dili layo kaayo sa nagstorya. So, ang kalahian sa kanaang o kanaang mga, so ang kanaang isa lamang kabutang, pero pag kanaang mga, tama, daghan pa o duha. Sakto, very good. Sunod, kadtoang gamiton siya kung ang usa ka butang layo kaayo sa nagstorya. So, ang kadtoang gamiton lamang siya sa kung layo kaayo sa nagstorya, tama. O usa ka butang lamang, ayaw kalimte nga kadtoang sa usa lamang ka butang ug sa layo nga sa nagstorya. Sunod, kadtoang mga. Kadtoang mga gamiton siya kung duha o mas daghan pa nga butang ang gitudlo sa nagstorya og layo kini kaayo kaniya. Tama. Pareha sa kanaang o kadtoang mga, ang kadto gamiton lamang sa usa o kadtoang mga gamiton sa daghan og layo sa nagstorya. Kabantay mo pag isarag ang gamiton nga butang ang gamiton kung daghan mga. O, mo itong hinumduman nga ang gamiton lamang kung isa ka butang ang ginaghisgutan o gigunitan sa gastorya. Ang mga angay laman ka na sa daghan o duha ka butang nga gigunitan sa nagstorya. Tama. Gamiton ra kana siya kung duha o mas daghan pa ang butang nga gitudlo or gigamit sa nagstorya. Very good! Yay! Sige, next topic na punta. Ang atong sunod nga topic ko mao ang dikatino nga pulingan. Dikatino nga pulingan kon sa English ginatawag kini og indefinite pronoun. So ang dikatino nga pulingan mao ang usa ka pulingan nga wala nagpunting sa bisan kinsa nga tawo, kantidad o butang nga hipo sama sa pananglit sa bisan unsa
usa ka butang, bisan kinsa o tanan. So ang dikatinong nga pulingan mao ang pulingan nga wala nagsulti o dili specific nga kantidad sa usa ka tawo o kantidad o tawo o butang sa mga gigamitan laman og bisan unsa, usa ka butang, bisan kinsa o tanan. So ang mga matang sa dikatino nga pulingan mao ang bisan kinsa, bisag asa, bisag unsa, kada isa, bisag isa, tanang butang, wala bisag isa, wala bisag asa og wala. So ang atong una pagatun-an mao ang bisag kinsa, kada isa, wala bisag isa og lahi nga tawo. Ang bisan kinsa sa English gitanawag kanag anyone. Ang kadaysa sa English gitawag og everyone. Ang wala bisag isa gitawag kanag no one. Ug ang lahi nga tawo gitawag og someone. Kana sila gamiton laman kung tawo ang ginastoryahan o ginahisgutan. Tama, sunod. Bisag asa, wala, bisag asa sa usa ka lugar. So kana siya gitawag kana og ang bisag asa gitawag og anywhere. Wala bisag asa gitawag og everywhere or nowhere. Sa usa ka lugar, kung sa English tawagon kana og somewhere. So baliko ni teacher, ang bisag asa gitawag kana og anywhere. Wala bisag asa gitawag kana sa English og everywhere or nowhere. Sa usa ka lugar, kung sa English gitawag kanag somewhere. Kani siya gamiton laman kini kung lugar ang ginastoryahan o ginahisgutan. Pananglitan, bisag asa nalaman mo adto siya. O bisag asa naman siya nga lugar, maabot siya og Pasyagon, Larena, San Juan, ug asa pa mo nang bisag asa siya muadto. Sunod mao ang bisag unsa, tanang butang, wala ug naay lahi. Ang bisag unsa gitawag kini sa English og anything. Tanang butang gitawag sa English og everything. Ang wala gitawag og nothing. Naay lahi gitawag og something. Kani siya gamiton laman kini kung ang butang ang ginahisgutan o ginaistoryahan. O para sa anang maginom ka og baso, bisag unsa or bisag unsa na lamang nga baso imong gamiton. Napagagikuhang baso hatong ganina, nagkuha na po ka, ana. Pero sa anang kwarta, wala na ko'y kwarta. Wala na kwarta si teacher. Wala naman, so wala na. So karon kay humana naman kita. Og see you na pod pohon sa sunod ninyo natong klase. Thank you for listening and bye-bye!